o paglantay. Basaw na ko ang unang Pedro. Ito pa, kung natin yung mga Biblia naman. Ito lang sundan, no? Isa'y nasulat. Unang Pedro, Kapitulo 1. Sa ito pa, no? Unang Pedro, Kapitulo 1. Basaw na ko, ha? Tungod kay si Kristo, nag-antos man niining kinabuhia, kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos, kay kadtong nag-antos niining kinabuhia, dili na gayon magpabilin sa pagpakasala. Pagkamputa, amahan ng mga Diyos, dili nga kabuntagon amo kang pasidunggan, pasalamatan Ginoo. Salamat o Diyos sa panahon imong gihatag kanamo. Nagkahiusan, nagkatigong kami o Diyos aron sa pagtuon Ginoo sa imong mga pulong. Ablihi Ginoo Diyos ang matag-usa namo kasing-kasing. Nga kining pulong dili kini nga mulabay nga kawang sa matag-usa, dili makahatag kini dugang kadasig sa matag-usa kanamo o Diyos. Panangili ako ng imong alagad, nga dili ako o Diyos makasulti gidamit ang akong kabulingon nga pulong kun dili nagagikan kayod kanimo. Dalay kong ka sa katapusan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Sa akong gibasa karon, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Kini nga sulat ni Apostol Pedro, iyan ang gisulat sa mga Kristohanon aron paglig-on o pagdasig sa matag usa kanato nga igsoon, no? Usa iyang gisulat diri, balik ko na to, no? Tungod kay si Kristo nag-antos man niining kinabuhia, no? Sa pa ang atong Ginoong Jesucristo sa dinhi siya sa kalibutan, sumala pa sa balaan ng kasulatan, doon na siya gitawag o mga sakripisyo o mga pag-antos, no? Wala magpapayahay ang atong Ginoong Jesucristo samtang niya siya sa kalibutan, no? Doon na siya ay mga alantuson, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Murag akitak mga Kristohanon, giawhag ang matag-usagan nato, matod pa sa kong libasa, tungod kay si Kristo nag-antos man ni ining kinabuhia, kinahanglan nga andam kamo. Kita kuno usab, kita nga mga nangalagad nagsunod kang Kristo, andam usab mo sakripisyo sama sa gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo. So madili kuno magpapayahay ang mga Kristohanon kundi unsa may gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo, naa pa siya dinhi sa yuta, mao pud usab kuno ang atong angay nga buhaton, no? Nagsakripisyo ang atong Ginoong Jesucristo, nag-antos siya, isa moabot pud ni kanato nga mga Kristohanon, no? Masinati pud kuno nato ni ang natagamtaman sa atong Ginoong Jesucristo. Kung nga, ingon ni Apostol Pablo din sa Buhat 14, versikulo 22, yun siya, ilang gilig-on ang mga magtotoo. No? Karaman nangalagad sa Ginoo, katong nagsunod sa Ginoo, sumala pa ni Apostol Pablo, ilang hatagan panahon nga malig-on sa pagpangalagad. Ilang kanunay gitabagan, no? Ilang gilig-on ang mga magtotoo o gidasig nga magpadayon diha sa pagtuo, no? Wala sila manudlo nga pangundang mo taliwala sa dunay mga sakripisyo, mga pag-antos nga atong masinati sa Ginoo. Wala nila awaga ang mga tawo nga mangundang sa pagpangalagad. O dili ingon ni Apostol Pablo, magpadayon kamo sa pagpangalagad. Ingon sa Biblia, no? Ilang gilig-on ang mga magtuo gidasig nga magpadayon sa pagtuo. O papadayon sa pagtuo, migon sila, kinahanglan nga kita muagi kita sa daghan nga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios, no? Ini di nga itong gibuhat migsoon usa ni kasakripisyo diin makasulod ta sa gingharian sa langit. Muagi tag mga sakripisyo, muagi tag mga alantoson, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Dili sa pag-ingon nga naamantay di ay mga pagsulay, mga sakripisyo ang undang lang kong simba diha. Wala dili na kayo gipasabot sa itong Ginoo may son. Wala iyon sa Biblia, ilang gilig-on ang mga magtotoo, gidasig po yun. Yung magpadayog yun sa pagtuo, taliwala sa mga bot ka na ito, mga kalisdanan. Padayon na kita, sumala pa sa balaan niya, kasulatan. Kung ano yung pagkakato sa alasan sa Diyos, sumala pa sa Biblia, no? Kaya kinsa may atong isunod.
ang atong Ginoong Jesucristo. Diri sa Juan Kapitulo 15, versikulo 20. Iyon sa Biblia Migson, sa versikulo 20, yun rin ha, walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Kung gilutos nila ako, lutoson usab kamo nila, no? Kung ang atong Ginoong Kristo gilutos, gibutang-butangan, gibuhatag dili maayo, kita usab nga nung sumunod kaniya, nagsunod, nangalagad, mo kuno na mahitabo nato, dinin kalibutan na. Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Pero kining tanan nga atong antoson, mga sakripisyo sa atong kinabuhi karon, dili ni magdugay nato, dili ni bulungtad og dugay. Dili sa 2 Corinto 4 versikulo 17. Ingon sa Biblia Migson, no? Versikulo 17. Og kining gamay og lumalabay nga mga kalisdanan moagi lang kuno sa kinabuhi sa Kristohanon. Dili ni hangtod-hangtod sumala pa sa Biblia, no? Kining mga itong mga sakripisyo, mga paghago, mga kalisdanan, mulabay ra kuno ni nato sumala pa sa Biblia. Yun o? O kining gamay, lumalabay nga kalisdanan, nga atong giantos, no? Namay sakripisyo sa mga Kristohanon, dili niya pahayahay ang kinabuhi Kristohanon kung nangalagad ta sa Ginoo. Kung gipasabot sa alagad sa Dios. Muagi ra kuno ni sa mga Kristohanon. Kini mga atong mga sakripisyo, mga paghago, alantuson, mulabay na din ining kalibutan na sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mura ka sa kahimtang nato karon igsoon, angay nato hinumduman. Dunay gisulti ni Job. Usa si Job nga nakasinati matod pa sa 14:1 sa Job. Ang kinabuhi sa tao, yung sa Job 14:1, ang kinabuhi sa tao mubo o puno sa kasamok. Oh. Wala kita kuno nga nangalagad kang Kristo, nagsunod sa atong Ginoong Kristo, na ay mga kasamok na atong mabati, masinati, sumala pa sa Biblia, no? Wala nga muagi ni sa atong kinabuhi. Mahitabo ni sa matag usa nato ka kinabuhi, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mura nga dunay mga gitawag asa na to makita yo wala na yung mga pag-antos. Samtang buhi papunutan ining kalibutan na ato mo gining masinati, mga lantuson, mga sakripisyo diha sa atong pagpangalagad, no? Sakripisyo kita, ulan og init, magsakripisyo ta, magpalit ta diri, no? Naghago ta. Ang ato nga paghago dili alang lang ining kalibutan na tulod og alang sa Ginoo sumala pa sa Biblia, no? Muna nga, dunay mga paghago, mag-solve ko na sa Ginoo nga, mga pag-anto, wala na'y, makita na to, nga wala na'y mga pag-antos. Asa man eh, napit. Kaya hindi sa kalibutan, daghan mo na mga mabati, mga sinati, nga mga sakripisyo, mga pag-antos, pero asa na to makita, kana nga, wala na unyay, mga pag-antos. Basahan na to ang Lucas, Kapitulo 16. Versikulo 25. Sa tupa kini nga mga pag-antos wala na sa kinabuhi nga Kristohanon dinhi sa yuta. Basaw na to ang 25. Lucas kapitulo 16, 25. Basaw na to ha. Lucas. Apan si Abraham. Lucas 16:25. Apan si Abraham mitubag. Kailan matag Abraham no? Si Abraham Exor, tawag siya Father of Faith o Father of Nation, no? Dili siya babasa sa Genesis 17. Gitawag siya amahan sa pagtuo. Yun rin, oh. Nahimo kang amahan sa daghang mga nason, no? Si Abraham, tungkol kay gitawag siya Father of Faith, no? Si Abraham mitubag anak kinsa giingnan ang namatay, namatay ang dato, namatay po si Lazaro, no? Si Lazaro kay, kumpli kayo na tao, sumala pa sa Biblia. Dato, o si, iyon rin, hinumdumi, nga dito pagka sa kalibutan, isagignan, dato, Lucas 16:25, no? Hinumdumi, nga dito pagka sa kalibutan, nabuhong ka sa tanang maayong butang,
Samtang si Lazaro, lunlo lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Ano man, pobre man si Lazaro. Yang dato, nabuhong puno ka sa tanang mga butang. Ano man, dato di siya. Nasi dagang kwarta. Bisan asa siya maadto. Bisan unsa yung buhaton, kinama siya yung kwarta. No, dato man siya. Pero si Lazaro, ingon si Abraham, samtang si Lazaro, lunlon lamang kadautan ang iyang nahiaguman. Pero sa diha na si Lazaro gidala dito sa langit. Kauban ang mga anghel, no? Yun dire, apan karon malipayon na siya dire. Asa dire dito sa langit. Apan karon malipayon na siya dire samtang ikaw diha nagantos, no? Ang mga dato sa dato pa siya, dili sa kanilang pumunta, nabuhong siya ng mga pagkaon, dahil siya kwarta. Pero pag abot sa langit, tungkol kay wala siya nangalagad sa Ginoo, wala siya pagtuo, nag-anto siya dito sa impyerno. Muna si Lazaro nga pobre kayo, sa diha nga namatay, din sa kalibutan, nag-anto siya, pero dito sa langit, malipayon siya. Sumala pa sa Biblia, no? Muna, makita na to, nga wala na pag-antos, dito na sa langit, sumala pa sa balaan na kasulatan. Pero samtang napatan ni kalibutan, na sakripisyo ang atong buhaton, no? Napagyapon ta sa gitawag o mga sakripisyo sumala pa sa Biblia, no? Muna nga sa atong ibasa sa unang Pedro, tungod kay si Kristo nag-antos man ining kinibuya, kinahanglan sa ita, andam nga mag-antos, no? Andam taong sakripisyo sumala pa sa balaan nga kasulatan, no? Ang pagsakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo sumala pa sa balaan nga kasulatan, alang ni sa atong kalawasan, no? Si Kristo nag-antos para nato, sumala pa sa Biblia, no? Dito siya gisakit, gilansan sa cross, tungod ug alang nato aron ta makasiguro maluwas, sumala pa sa Hebreano kapitulo 5 versikulo 8. Basahan nato ang hitabo. Ingon sa versikulo 8 megso, no? Apan bisan siya anak sa Dios, si Kristo ang isgutan. Hebreano kapitulo 5 versikulo 8. Apan bisan siya anak sa Dios, si Kristo ni. Nakat-on siya sa pagkamasinugtanon pinaagi sa iyang mga pag-antos, no? Si Kristo po daw nga anak sa Dios. Nagakat-on siya nga nag-antos, sumala pa sa Biblia. Versikulo 9. Kay nahimpit man siya, nahimo siyang tuburan sa dayong kaluwasan alang sa tanan nga masinugtanon kaniya. No? Muna ang gibuhat ni Kristo dito sa cross para sa tanan nga nisalig niya. Aron makasiguro makabaton sa kaluwasan sumala pa sa balaan nga kasulatan. Muna nga dili sayon, dili lalim ang gibuhat sa atong Ginoong Kristo samtang naa pa siya dinhi sa kalibutan sumala pa sa Biblia. Doon na siya mga pag-antos sumala pa sa balaan nga kasulatan. Basahan na to. Isaiah 53. Libre, gitamay nato siya o gisalikway. Naa si Kristo dinhi sa kalibutan, iyang buhat. Nagsangyaw siya, nagbuhat siya ng milagro, pero kung sa gibuhat sa mga tao, gitamay nato siya o gisalikway. Nakasinati siya kagulanan o pag-antos. Gani, walay mutanaw kaniya. Wala nato siya tagda o walay bili lamang. No? Kato mga tao nga wala magtuog sa atong Ginoong Kristo, si Kristo gipagkawalay, unsa walay bili. No, walay bili sa ilang kinabuhi. Ganong walay bili pa ng atong Ginoong Kristo. Dinita sa Salmo kapitulo 22. Salmo 22, versikulo 6. Si Kristo gipagkawalay bili sa mga tao wala mangalagad, wala magtuo. Ingon ki seryo, apan sama lamang ako sa ulod. 22:6 sa Salmo. Apan sama lang ako sa ulod o dili tawo. Giyab-iran ako o gisalikway sa tanan. Gibugal-bugalan ako sa tanan. Nagakita ka nako, no? Si Kristo ko no, pakaway bili. Sa mga katauhan, dili pa siya sa yuta, no? Pagsama siya sa ulod.
Diya maira, no? Muna giingon sa Biblia, apan giantos niya ang kasakitan nga kita unta ang angay mag-antos ato. Kita unta ang angay magsakripisyo dili si Kristo. Sumala pa sa Biblia, no? O gipas-an ang atong anantoson. O? Nagtuo kita nga iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. Versikulo 5. Gani gisamaran siya tungod sa iyang masala, napango siya tungod sa atong pagkadautan. Giantos niya ang kastigo nga angay makaluwas kanato, o pinaagi siyang samad labod nangaayo kita. Muna nga si Kristo dinhi sa kalibutan daghan siyang nasinati nga mga dili maayo sa kinabuhi, nagantos. Muna nga kita kuno nga nagsunod kang Kristo, maagyan mo nato ni. Sumala pa sa balaan niya kasulatan. Muna gingon sa Filipos Kapitulo 1, versikulo 29. Ingon diri o, kay gihatagan kamo sa pribilehiyo, dili lamang sa pagtuo kang Kristo, kundi pag-antong sab tungod ug alam kaniya. Sakripisyo di ay ta. Kita kuno nga nagsunod sa atong Ginoong Kristo, dili magpahayahay, magsakripisyo puta, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Mao po ni atong masinati karon. Sumala pa sa Biblia. Dinita sa Panultihon Kapitulo 3. Panultihon Kapitulo 3, versikulo magsugod sa 27. Sumala pa sa Biblia, no? Atong mabasa diri. Iyon sa Biblia, makaayo sa tao nga mas kasinati siya kalisod sa batanon pa siya, no? Kung nag-ingon nga, mintras batanon pa ka, muamot mo ang usaya kalisod, no? Kay basin, paabot sa panahon nga mayahay ka na, dili na ka magkaila sa Ginoo. Muna, gitudluan ta sa Dios, no? Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Muna, naay sakripisyo nga pagabuhaton. Dili pagpasabot nga sa diha nga masinati nato mga pag-antos, mga paglutos, mga pagtambutang, muundang lang ta sa pagpunalagan, dili na maoy angay natong buhaton. Muna giawhag ang alagad sa Dios, sumala pa sa Biblia, di pa sidan-an ta sa Biblia, matod pa sa gipadayag, Kapitulo 13, versikulo 10, kinahanglan nga ang katawhan sa Dios mulahutay o magpabilin sa pagtuo. Kung maabot mangani ni nato mga sakripisyo, mga paglantoson nining kalibutana, giawhag ang matagusan nato, ingon sa Biblia, kinahanglan ang katawhan sa Dios, no? Mulahutay o magpabilin sa pagtuo. Pero di ang gisulti sa pabilin lagi kunuta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Doon na gisulti sa usa ka hari nga si David. Ingon si David, Migsoon, sa 116, versikulo 10, yung si David, nagpadayon ako sa pagtuo, bisan mo ingon ako, nag-antos ako pag-ayo. No? Bisan nag-antos si David, nagpadayon gyapon siya sa pagpangalagad sa Ginoo. Muna nga kitang Kristohanon, mo po ang angay na itong sinati, no? Dili biya pahayahay ang itong ibuhat. Magsakripisyo kita, maghago ta, tungod og alam sa Ginoo, sumala pa sa balaan nga kasulatan. Dili na punta sa unang Pedro Kapitulo 2, versikulo 21. Basahan nato diri unang Pedro 2:21. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo o naghatag kaniyo panginig-ingnan aron inyong sundod. No? Si Kristo kuno nag-antos, gitawag ta sa Ginoo aron ta mag-antos. Ato kunong sundod ang gibuhat ni Kristo, no? Muna nga dili ta matingala kung sa atong mga pagsakripisyo sa pagpangalagad sa Dios, masinati nato ni tungod kay mao man ang kabuton sa Ginoo sa matag usa nato, no? Ingon, no? Kay gitawag kamo sa Dios aron mag-antos, sumala pa sa balaan nga kasulatan. So ito ba, dili sa yon ang tawag nato, magsaon, no? Nga mga lagad sa Ginoo, masakripisyo kita, maghago ta, dili pahayahay ang atong gibuhat.
kundi sakripisyo, pero doon na biya ni balos, sumala pa sa Biblia nga itong gibuhat. No? Sumala pa sa balaan nga kasulatan. Naalam niya ganti nga atong madawat diha sa Ginoo, sumala pa sa balaan nga kasulatan.